Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Kapin, 900 ka mga voter applicants nga buot magpa-transfer sa Villanueva, Misamis Oriental gipang sumunan sa COMELEC Election Registration Board tungod sa petisyon sa usa ka political party. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gipanghaturan og somon sa COMELEC Villanueva Election Registration Board kon ERB ang 962 ka mga voter applicants nga buot mobalhin sa pagbutar sa munisipyo sa Villanueva. Kini human nga nagduso og petisyon ang National Unity Party kun NUP tungod sa gituuhang kadudahang address sa maong mga voter applicant. Sumala sa representante sa maong partido nga nagtuo sila nga dili lehitimong residente sa Villanueva ang mga botante. Nga makita man ginato no ang tubag nila sa sa pag-cross examine nga dili man gani sila makatubag no kalabutan sa ilahang pagpuyo nganhi sa Villanueva kay di man sila katuod sa pag-adto pa lang sa ilahang Pinoy-anan. Gikumpirma sa COMELEC election officer sa lungsod sa Villanueva nga adunay petisyon nga gipasaka ang NUP. Gani anaa na kuno sa kapin 400 ka mga botante ang napailawom na sa ERB hearing sukad adlawng Lunes aron ipatubag sa maong reklamo. Mag-decide na ang ERB ana based on the evidence or documents presented by the applicant. Sumala sa COMELEC nga normal nga proseso kini ilabi pa sa panahon sa voter registration. Kinahanglan lang kuno nga mapamatud-an sa gipetisyonan nga botante nga siya lehitimong residente sa ilang lugar. Apan karon na lang ang katapusang adlaw sa pagpahigayon nila og Election Registration Board hearing. Bisan pa man nga aduna pay kapin 500 ka mga botante nga gipang sumunan ang wala pa nagpakita sa buhatan sa COMELEC. Ang representative sa political party or any registered voter, pwede siya maka-file og inclusion dito sa MTC. In case ma-disapprove ang iyang application din sa board. Pananglitan pod, kung ma-approve ang iyang application, pwede pod mo file ang usa ka botante or any registered political party og exclusion dito gihapon sa MTC. Magpagawas kuno ang COMELEC og listahan sa mga aprobadong botante alang sa 2025 midterm election kung mahumana ang deliberasyon sa COMELEC ERB. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, One Mindanao.